Igala, kumusta o may adlaw ka na tong tanan. Welcome diri sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, ang OFW Cebuano Bible Studies. Kining inyong higala, si Brother Lloyd Galion, mag-uban kaninyo, maghatod kaninyo sa mga Bible Studies, alang sa atong mga kaigsunan ng mga OFW o mga kaigsunan na to nga nagkatag sa nakadayang nasod sa kalibutan. Atong paminawon ang pulong sa Dios, pinaagi nining atong channel sa YouTube nga Lloyd Galion, o dinhi na to matun-an ang lain-laing mga Bible study sa pinulungan nga Cebuano, o gi-invite mo sa pagpaminaw niini, hain ka man nga bahin sa kalibutan tungod kay kini nga pagtulun-an sa Biblia, makahatag ka nato sa pagtubo diha sa espirituhanon nga bahin sa atong kinabuhi, bisan wala kita sa atong nasod o bisan niya ikaw diri sa atong nasod sa Pilipinas. Paminaw nining atong Bible study, gitawag nato ni OFW Cebuano Bible Study, o hatod kini sa GCIL o sa watersoflife.net. So ay kalimot igsoon, i-type diha sa imuhang YouTube channel ang OFW Cebuano Bible Studies, o di ba ang pangalan nga Lloyd Galion, kay imong madungog o imong mapati ang mga Bible studies nga atong ginahimo pinaagi sa atong channel sa YouTube. Ug karon ania si Brother Lloyd Galion. Pasiuna sa sulat sa Roma. Usa ka dakong gasa ni Kristo ang atong Ginoo ngadto sa iglesia human mabanhaw gikan sa mga minatay mao ang sulat ni Pablo sa taga Roma. Iyang gidihugan si Pablo ang iyang pinadala nga mosulat sa mga taga Roma nga nagpuyo sa maong kapital. Ang katuyuan sa sulat. Niadtong panahona human sa ikatulong misionaryong paglawig, si Pablo, apostolis sa mga Hintil, natapos na sa pagsangyaw sa Asia Minor ug sa kinatibuk-ang rehiyon sa mga Griego. Sa iyang paglawig sa nagkadaiyang mga syudad, natukod ang daghang simbahan. Nagbutang siya mga ansyano, pari o obispo. Iyang natapos ang buluhaton sa silangang bahin sa Mediteraneo. Busa iya nausab gitukod ang gingharian ni Kristo sa kasadpang dapit sa Pransya ug Espanya. Kini makita sa Roma kapitulo 15 bersikulo 22 padung sa 24. Alayo niini nga gingbuhaton, iyang gisulat ang nabantog nga sulat sa mga taga Roma aron pagdasig kanila diha sa pagtuo. Pagtin-aw na siya apostolis ni Kristo ngadto sa kinatibuk-ang mga Hintil. Iyang gidasig sila aron mutabang sa buluhaton sa misyon ngadto sa kasadpan sama sa iglesia sa Antico sa Syria nga mitabang sa iyang paglawig, pagsangyaw o pag-antos inubanan sa ilang matinud-anong pag-ampo. Busa ang iyang sulat nga dunay unod sa patukuranang kahibalo, gitumong aron malig-on sila diha sa tinuod nga pagtuo ug mutabang sa pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa kalibutan, pinaagi sa ilang tabang diha sa buluhaton. Kinsa ang nagtukod sa iglesia sa Roma? Dili si Pablo, dili si Pedro, ug uban pang mga apostolis, kundi silang mga taga Roma nga nakaapil sa adlaw sa Pentecostes ug nakadawat sa Espiritu. Mibalik sila sa Roma human sa mao nga kalihukan, dayon nagsangyaw sa mensahe ngadto sa mga higala nilang Hudyo ug mga Hintil. Nagpundok sila sa mga kabalayan ug nagtuon sa daang tugon, labi na sa mga tagna nga itungod kang Kristo. Sa iyang paglawig sa Asia ug sa Gresya, si Apostol Pablo kanunay nakatagbo ug magtutuo gikan sa Roma. Labi na sa panahon ni Claudio Caesar, wala pa ang tuig 54 AD. Ini makita sa mga buhat 18 bersikulo 2. Siya naning kamot nga makaadto sa Roma aron mapaambit gasa sa espiritu. Dili niya buot nga magdugay kay lig-on man ang iglesia didto. Apan buot niya nga sila makatabang sa pagsangyaw sa balita sa ubang dapit haduol sa Roma. Kinsa ang nagsulat sa taga Roma? Kanus-a ug asa kini gisulat? Gisulat kini ni Pablo sa tuig
58 AD sa dihang atoa siya sa balay ni Gayo didto sa Corinto. Ang sulat naglangkob sa iyang mga gipagtudlo ug mga kasinatian. Walay makasulat sama kang Pablo kay ang buhing Kristo nagpakita kaniya sa dihang iyang gilutos ang iglesia sa Damasco. Sa dihang nakita niya ang kahayag ni Kristo, kadawat niya ang kamatuoran nga si Jesus nga Nazaretno, buhi ug mahimayaong Ginoo nga wala magpabilin sa lubong human gilansang. Kay si Jesus nabanhaw, nagmatuod nga siya Dios. Busa nasabtan ni Pablo nga tumong ni Jesus dili aron siya laglagon kundi dili himuon siyang apostoles. Wala siya pilia tungod kay angayan siya kundi dili tungod sa grasya sa Dios. Busa ang kanhi manlulutos nga si Pablo ning tuo sa grasya sa Dios nga mao'y maghatag sa pagkamataro. Dili pinagi sa buhat o pagsunod sa balaod. Siya nagsanyaw sa tibuok kalibutan nga ang gugma ni Kristo nagwagtang o nagtawag sa tanang mga makasasala aron dawaton ang pakiguli sa Dios. Unsa ang pinasahi nga estilo niining sulat? Gitinaw ni Apostol Pablo ang mensahe sa grasya ngadto sa iglesia sa Roma. Walay tuyong magsulat nga taas, hindot, maalamon nga mga diskusyon. Apan sulat nga tinaw magtubag sa mga gidahom nga ipangutana sa mga Hudyo o mga taga-Roma. Iyang gididikar nga kini nga sulat alang kang Tirto sa kaigsuon sa Ginoo. Aron damhon nga kini alang gayod sa mga magtutuo. Gani sa usa ka higayon gitumong ang sulat sa mga bag-o pang ningtuo aron masabtan nila ang pagkabot sa pagkabalaan diha sa Dios. Dayon iyang gidasig kadtong mga naluya nga magbaton sa buhing pagtuo. Makaplagan lamang kini diha sa pagkamatarong gikan sa atong Ginoong Kristo nga mao'y bugtong paglaom sa tanang tao. Sa laing higayon, iyang gibadlong ang garbusong mga nagsunod sa balaod. Nga dili ang pagsunod sa balaod ang maghimong matarong sa tao. Matod niya makasasala ug walay gahom ang tao nga mahimong matarong sa Dios. Hinoon pinaagi sa pagpaubos, pagbaton sa pagtuo, sila mag-alagad sa Dios pinaagi sa espiritu. Ang iyang yanong nga sulat wala magpili og gutong sa katilingban. Apan alang kini sa tanang buot paminaw. Sa mga Hintil, sa mga Hudyo, batan-on og tigulang, mga maalamon, mga walay alamag, mga ulipon ug mga gawasnon, lalaki man o babae. Ang sulat sa Roma hangtod karon usa ka dakong pagtulon-an sa Kristyanismo. Matod ni Dr. Martin Luther, kini nga basahon mao ang unang bahin sa bagong tugon. Ang ngayan sa uluhon sa matag Kristiyano. Og subayon kanunay ingon nga espirituhanong bahandi kay dinhi makaplagan ang angay masayran sa usa ka magtutuo. May tungod sa palaod, ang mayong balita, may tungod sa sala, may tungod sa paghukom, may tungod sa grasya, sa pagtuo, pagkamatarong o kamatuoran. Si Kristo ang Dios, maayong gawi o gugma, paglaom o ang hitungod sa cross. Dini atong masayran unsay angayan nga gawi ngadto sa ubang tao bisan kasasala man o dili, dato man o kabos, higala man o kaaway. Ug unsaon nato pag sabot ang atong kaugalingon. Busa ako magsugyot sa tanang Kristiyano nga magtuon ni ining basahon. Amo ang giingon ni Dr. Martin Luther. Busa mga higala ug igsuon kung ikaw nangita sa pagbansay sa imong pagtuon sa makuti gayon ini nga sulat sa taga-Roma. Kay kini puno sa kaalam, puno sa gahom ug puno sa espiritu. Si Kristo mo palingkawas kanimo gikan sa garbo, pagsalig sa imong kaugalingon ug mudawat kanimo sa pagkamatarong ug mahimo kang lig-on alang diha sa gugma ug pagtubo sa pagtuo matag adlaw. Ang mga pagsusi sa sulat sa taga-Roma.
Atong makabasa sa Roma Kapitulo 1, versikulo 1 padung sa 17, mao kini ang bahin sa pagpaila sa magsusulat ngadto sa iglesia sa Roma. Iyang isgutan ang iyang bendisyon, ang pagpresenta sa mga pagkamatarong na isgutan, mao kini ang sentro sa maong sulat. Atong mabasa usab ang unang bahin nga nagisgot kini sa pagkamatarong gikan sa Dios nga mao'y naghimutang mga dili hukman. Matuki kini sa Roma Kapitulo 1, versikulo 18, padung sa Kapitulo 3, ngadto sa versikulo 23. Diin kini nga hisgutanan may tungod sa kitang tanan mga makasasala ug ang Dios ang hukom kanato pinaagi sa balaod busa dili kita makapanghampog. Dayon lakip usab sumpay sa maong hisgutanan dito na sa Roma Kapitulo 3, 24, padung sa Kapitulo 4, versikulo 25, ang hisgutanan magada sa tema nga ang Dios magmatarong sa tao pinagi sa pagluwas ni Kristo kung sila mutuo kaniya. Dayon magsunod pag-abot na sa Roma Kapitulo 5, versikulo 1, padung sa Kapitulo 8, versikulo 39. Ang Espiritu sa Dios nagpuyo sa matag magtutuo ug naghatag siyang paglaom ug kadaugan batok sa sala. Sila maglakaw sa gahom, sila gawasnon gikan sa balaod. Dayon ang ikaduhang nga bahin sa mga sulat magisgot kini sa pagkamatarong sa Dios sumala sa kasaysayan. Ang tema nga hisgutan nini mao ang Dios nagpadayon nga matarong bisan ang iyang mga katawhan sa daang tugon nagdumili sa grasya. O kini patuki sa Roma Kapitulo 9, versikulo 1, hangtod na kini sa Kapitulo 11, padung na sa versikulo 36. Ang ikatulong nga hisgutanan ang pagbaton sa pagkamatarong karon. O kini nga bahin ana-ana sa Roma 12, 1 ngadto na sa Kapitulo 16 hangtod sa panapos na nga bahin. Ang gisgutan niini mao ang kausaban ug bunga sa tinuod nga pagtuo. Ug kini nga pagtuo magdala sa bunga pinaagi sa gugma, inubanan sa pagpaubos. Kini nga sulat dili sa yuntun-an, pagkinahanglan gayud kini og pagtuon nga may pagkamag-inampuon. Kanunay mamalandong aron nga mabatunan ang panalangin. Unya naapoy mag-uban nga paghinulsol o pag-usab sa hunahuna karon nga dunay bag-ong kinabuhi sa mga kini nga sulat nag-andam sa tanan nga mga tawo aron nga kini isangyaw ang balita ngadto sa ubang nasod. Busa si Kristo nagdapit kanato aron nga mapuno kita sa iyang grasya ug iya kita nga buhatong instrumento sa pagkabot niadtong mga tawo nga walay paglaom aron silang taga-gugma. Busa kita kinahanglan nga maminaw ni kapagtulunan lubanan sa pag-ampo ug dayon buhaton nato ang sugo sa mao nga hisgutanan. Dunay mga pangutana ay tungod sa mao nga mga pagtuki nato karon igsoon. Ang una pangutana niini mao nga unsa ang hinungdan ug ang pagtapos sa sulat sa Roma. Ikaduha nga pangutana kinsa ang nagtukod sa iglesia sa Roma. Ikatulo kinsa ang nagsulat ug asa kanus-a man kini gisulat. Ang ikaupat unsa estilo ni Pablo sa iyang sulat ug ikalima mao unsa ang han-ay niini nga sulat. Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung aduna kamoy reaksyon, pangutana ug opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw, adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Daghang salamat sa imong pagpaminaw.